morning. So usa sa mo ang pari na sign sa usa sa mga parokya sa Kamuti ni paambit siyang kasinatian. So hamtong na siya nga pari. Sa nasign ko na siya sa kaparokya first Friday nga iyahang misa sa buntag. So usually mga deboto sa mahal nga kasing-kasing ni Jesus. So naay usa ka deboto ko no nga perminti gayon, di yun na siya mo palta simba sa adlaw Biyernes. So ang nahitabo dahil usa niya kamisa nga kini maong deboto sa mahal kasing-kasing ni Jesus kanang na late pagkahuban gud kuno niya sa iyang misa mao ipag-abot nga ang ilang balay location 5 kilometro no nga magbaktas pa kay wala pa may habal-habal atong panahonan nga pagkahuman sa misa miduol ito sa sakristi nihangyo sa pari nga pwede ba siya makalawat no? Nga unsa may hinungdan nga na late ka na permin makaapil unta ka sa misa isa wa gyud siya masakyan nagbaktas na kuno siya so sa ihang pagbaktas nga 5 kilometro so dito so gihimo sila right ya dayon gipakalawat niya ang maong parokyano human sa kalawat purting pasalamat mo kay nalipay siya nga wa gyud siya mapalta sa pagkalawat sa panahon sa first Friday sa buwan. So siguro makaigsoon ako natong tanahon kita na adiri sa syudad no? Naray daghang mga sakyanan pero kumusta man no? Ang ato ang kadasig ang ato ang kanang gusto nato nga maka-apil sa Santos nga Misa ug ato mahimamat ang Dios ug makadawat kita sa Eucharistia. Sa itong mga pagbasa karon padayon ang diskurso ni Juan mahitungod ni Kristo ang pan sa kinabuhi. Diha sa daang karabutan ato makita nga gipalahutay sa Ginoo ang katawhan uban sa physical nga pagkaon o gitawag nila kini og mana. Pero kini nga pagkaon naghatag kanila og temporaryo nga kabusog. Gutomon gihapon sila. Then ang Ginoo naghatag kanila og buhi nga pan. Ang Ginoo naghatag kanila og pagkaon nga mulungtan. Ang epekto niini magdala kanila ngadto sa kinabuhing dayon ang pagkaon nga mao si Hesukristo mismo. Sa atong ebanghelyo abli kaayo ang pag-angkon ni Jesus nga siya mao ang pan sa kinabuhi. Siya mingon, siya ang pan nga naghatag og kinabuhi. Ang muari kanako dili na gayud gutomon o ang mutuo kanako dili na gayud uhawon. Mga igsuon gipangayo ni Kristo kanato nga moduol kaniya o mutuo kaniya. Sa ato lang gayud nga pagduol kaniya o mosalig kaniya nga sigurado ang iyang ipasalig nga kinabuhing dayon. Magigsuon sa atong pagkalawat sa panahon sa Santos nga Misa o sa pag-ingon sa pari ang lawas ni Kristo, ang atong pagtubag ug amin, maunta ang lig-on nga pag-angkon sa atong pagtuog pagsalig nga gusto ni Jesus kanato nga adunay bag-ong kinabuhi. So unsa may hagit kanato mga igsoon nga unta dili nato ma-miss ang pag-apil sa Santos nga Misa sa adlaw Domingo o sa mga pistang iglesia. Ikaduha, ang pagboluntaryo nga mo-serve diha sa Santos nga Misa, isip alagad ba, likom, membro sa choir, collectors guild, o altar server. May nagpalihog para sa katalingbanong pag-abot.